Maayong buntag sa tanan. Tag-an palagi ko, katingala sila. No? Maayong gabi sa tanan. May kanin, very participative and also aware mo sa panghitabo. It's very important kay tungod karon ato ang ebanghelyo. It's about the calling and of course the entrusting of Christ to the apostles. Now, the word apostles, my dear friends, comes from the Greek word apostolos. But pasabot, no? One being sent. O ang tao nga gipadala. Kung moadto po ka sa Latin nga lingwahe, parehas ra na sila. Apostolos sa Latin is missio. Mobitaw apostles and mission, parehas ra na sila. The mission is about one sending away. Muna, the 12 apostles, kani ang 12 kabuok nga giform sa Ginoo usa ka grupo nga mo'y gipadala, gitrain sa Ginoo o gipadala. Now, these apostles, my dear friends, dili man sila basta-basta mutrabaho kung dili sila authorized or empowered. Mabito importante kayo, kung sila ang gipadala, na ay nagpadala. No? Akong musbon, kung sila nga gipadala, na ay nagpadala. And this mission, my dear friends, ang kaning misyon, gagikan sa Amahan. No? And this mission is to unite us all back to God. Gikan sa Amahan, gihatag sa anak, o karon, no, gisalig sa ato ang tanan. Now, importante kini masabtan kini nga kining misyon ni Jesus is only entrusted to us. Ang misyon sa Dios dili atoa, ning tabang rata. Ang misyon sa pari sa pagtabang sa Ginoo. Ang misyon sa mga lectors, misyon sa mga lay ministers, the choir, and of all, karon gatipon karon diri sa simbahan, we have to understand nga gisalig rani sa tua, ning tabang rata sa misyon sa Ginoo. Now, kung hunaon nato sa tanan, kanong kita pagyud ang mga tao, no, gitawag sa Ginoo, no, nga gihangyo o gitagaan o obligation o misyon sa Ginoo. And the moment we heard the gospel and we witnessed the mercy of Christ and the love of Christ sa tuang mga kanya-kanyang experience sa kinabuhi, then like the apostles, kita pod ang musangyaw sa maayong balita sa tagsa-tagsa nato nga role sa tong kinabuhi. Role isip usa ka amahan, isip usa ka inahan, isip usa ka pari, isip usa ka igsuon, pamilya o bisan asa sa iyong trabaho. Now, as our work, importante kaayo ni. Kay nga naman, pirmi natong dalon nga kita, gisalig ra ni ang misyon. Meaning to say, isip usa ka pari, ning sangyaw ko sa mayong balita, I am only a representation of Christ. Meaning to say, I carry with me the name of Christ doing that mission, doing that function. Ang importante nga akong gidala ang pangalan ni Jesus. Wala na ako gidala ang akong kaugalingong pangalan, but the name of Christ Himself. Na ay kalahian, kay nga naman, representation. Isip usa ka lay minister, isip usa ka lektor, o unsa mga organization diri sa simbahan, we carry the name of Christ in the mission. Pero usahay magka-problema manggod, no? Nganong nagka-problema, kay imbis nga representation, nahimo siya nga substitution. No? Imbis nga trabaho ni sa pare, imbis mo represent ka sa mission nga gihatag sa pare, ikaw na hinuon na himong substitute sa pare, no? And there is chaos o pagkagubot sa kwan. Every time nga naatay trabaho,
gihatag na sa Ginoo, we only represent Christ in our life. Now, doing the mission, my dear friends, importante kayo ni mo bitaw na ata sa simbahan because hinahinay ta nga we transform ourselves like Christ. Parehas sa Ginoo. Atong usbon, atong kinaiya, atong kinabuhi, isip usa ka parehas sa kasing-kasing sa Ginoo. No? Busa, ang pagsangyaw sa maayong balita, magdepende na siya kung unsa nga klase o unsa nga klase nga kasing-kasing nga naa nato. For example, niingon ta nga in order to be Christ, in order to be like Christ, and in order to have the heart of Christ, first, we know how to listen. Dapat kabalo kita, maminaw. Importante kayo na. The first gesture of love, una nga gesture sa pagigugma, nga mahimong authentic ang pagigugma, kabalo ka, maminaw. And it's very related to our gospel and in our faith, kay kanong kinahanglan man nga klaro atong pagpaminaw. Because Christ Himself is the Word. Si Jesus ang pulong. Dili nato madawat sa Jesus, dili mabutang sa tungunahuna o kasing-kasing sa Jesus nga usa ka pulong kung dili ta kabalo maminaw. Mao bitaw giingon nila, ang tao nga kabalo maminaw, ang tao nga kabalo mahigugma. Now, coincident ba? Coincident ba nga ang word nga heart, the very core of the word heart is the word ear. Di ba? Nakabantay mo nga na importante kayo ang pagpaminaw. Na kung unsa imong pagpaminaw, makaigsuunan, mo po na mag-reflect sa imong kasing-kasing o magpagawas sa imuhang unsa imong kinaiya o batasan sa kinabuhi. Kung unsa nga klase nga pagpaminaw, naa nimo, mo po ang imong kasing-kasing o mo po imong ipadawas nga kinaiya sa imuhang kinabuhi. Napaliw kong tanaw sa mga tupad, no? Naminaw ba na sila? Tanawa ko, no? Ayay, naminaw ba siya nga piyong-piyong na, no? Now, mailhan mo unsa nga klase nga kasing-kasing, and I'd like to share to you na ako ang usa sa mga nabasa nako and share to you and try to reflect kung asa ka niini. Na ginasulti that a person with a harsh tongue, no, sakit kay manulti, no nga dila o baba, has an angry heart. No, di ba? So di ba? Kung unsa nga klase nga kasing-kasing mo po'y mapagawas nimo, no? So ang tao nga sakit manulti na ay kasuko nga kasing-kasing. Take note asa tani ini. A person with a negative tongue, no, perme negative. Mao toy ang kasing-kasing has a fearful heart. Ang tao nga negative kaayo in every decision, makabantay mo na sa mga community meetings, mga organizations, ay di lang taana, no? Hadlok ta. Negative kayong pananaw sa kinabuhi. Siguro kulang na sa pagsalig sa Ginoo nga na mahitabo. A person with an overactive tongue has an unsettled heart. O kini. A person with a boasting tongue, no? Ang kanang tao nga sige panghambog, no? Sige, panghambog siyang kinabuhi, has an insecure heart. Timandain ninyo, ang tao niya madunggan, pirme nga hambugiro, kay actually insecure na siya. Kinahanglan man niyang ipataas iyang kagalingon, kay tungod insecure siya. If you know the value of your life, if you know the value sa imong kinabuhi, no need na ka manghambog nga na bito, because you know the value sa imong kaugalingon. A person with a filthy tongue, hugaw o baba, hugaw o dila, has an impure heart. Hugaw o gunahuna, hugaw o kasing-kasing. And a person, no, perming galit sa mundo, of course, has a bitter heart. Siguro, broken-hearted ni, no? Siguro, pagka-move on, bitter kaayo sa kinabuhi. Now, we go to the positive side of the heart also, my dear friends. A person who always encouraging has a graceful heart. No? Has a graceful heart. Take note kung asa mo ani. A person who speaks gently has a loving heart.
And a person who speaks truthfully has an honest heart. Now, as you can see, my dear friends, kinahanglan ta ma-transform sa atong kinabuhi. But again, makita nato in every mission, ang gipili sa Ginoo, dili basta-basta. Kani magagipili sa Ginoo karon nga gipadala sa Ginoo, my dear friends, makita nato kaning mga apostoles. Kung apply ka og job, kami sa mga sa seminary, kung mo-apply pod mi sa pagsud sa pagkapari, unsa may pirming unahon nga tan-awon? Unsa iyang strength, unsa iyang mga talents, unsa maayo niya. Talag sa radyog kaayo nga ibutang nimo kung unsa ang ihang weakness. In today's gospel, my dear friends, lahi ang requirement sa Ginoo. First requirement sa Ginoo, in order to be His apostles, you know how to listen. Why? In order to be a good leader, first, you have to be a good follower. Timandayin na ninyo, bisan asa nga trabaho, ang tao nga di kabalo musunod sa iyang amo, sa iyang boss, sa iyang leader, lisod yun na nga mahimo nga leader later on. Tinuod dili? Yes, tinud-anay na siya. Busa, nganong sa tanan nga gipili sa Ginoo, pwede mang pariseyo, pwede mang magtutudlo sa balaod nga bright man na sila kaayo. But today, karon gipili nila ang kaning makasasala. Those person who are weak, ngayon gipili niya kay ngano, wala gipili sa Ginoo ang mapahitason, full of themselves kay ngano. Kung ang tao puno siyang kaugalingon, kung unaon mo atong kinabuhi murag baso, puno sa kaugalingon, wala na lugar ang Ginoo mosulod siyang kinabuhi. But the moment the person recognizes his weaknesses, iyang limitation, gamay ang iyang sulod sa iyang baso, ang Ginoo ang mupuno sa iyang kinabuhi. And that's why, my dear friends, in our life, we are called by Christ. Gitawag kita sa Ginoo not because we are deserving to this kind of mission, but gitawag kita sa Ginoo kay tungod naluoy ang Ginoo kanato o gihigugma kita. Busa karon atong padayunon atong misyon sa Ginoo nga gihatag o gisalig kanatong tanan nga may paghigugma, ang hisalig sa Ginoo kanatong tanan nga kita magserbisyo sa kada usa kay kuno kitang tanan gitawag sa Ginoo nga maghiusa sa paghigugma paingon sa gingharian sa langit. Palihog manindog.